Holiday karon sa Mandawi City. Nagsaulog sa ilang charter anniversary sukad nahimo kining syudad. Ang report ni Nico Serino. Sa bispera sa charter anniversary gihimo kagahapon ang usa sa labing dakong kalihukan sa dakbayan karong tuiga. Kini ang groundbreaking sa tukuron nga City Government Center. Dito sa CICC grounds gihimo ug gitambungan sa mga city officials ug ni Governor Gwen Garcia. Karong adlaw sa Charter Day anniversary mismo nahimong simple ra ang kalihukan. Unang gisugdan pinaagi sa usa ka parada nga gisalmutan sa mga city employees ug tagalain-laing national agencies. Gipangunayan sa mga local officials ang kalihukan. Human niini, mitambong sila sa misa dito sa National Shrine of St. Joseph. Si Auxiliary Bishop Midfield Billones ang misaulog sa Santos nga misa agig pasalamat sa ika-55 katuig sukad nahimong syudad ang kaniadto lungsod sa Mandawi. Pagkahuman sa Santos nga misa, gipangunayan sa acting mayor, mga city councilors ug barangay officials ang aktibidad sa City Hall grounds. Naghiusa sila sa pag-isa sa flag sa Mandawi City LGU ug sa tanang 27 ka barangay. Sa iyang mensahe, nagpasalamat si acting mayor Glenn Bersede sa tanan nga miserbisyo sa katawhan ug mihandom sa giagian sa Mandawi hangtod karon. Today, we recognize that our growth and success are the result of everyone's hard work and teamwork. The progress we've made isn't just for a few. It's for all of us who dream of a better Mandawi. Uban ni Philip Patricio Nico Sereno, Balitang Bisdak.